Gidagsang sa daghang tawo ang pag-abli sa Kalilangan Festival 2026 sa General Santos City Lunes sa gabi. Ingrande ang seremonya bisan ug giulan. Dunay mga pasundayag sama sa magkalilangan, lipad ng saranggola sa kahil na langit, lakip ang presentasyon sa Tri-People Colors ug pag-perform sa sinag, sining ug kwerdas. Gipasundayag sab ang pinagmulan, The Tale of the Almugan and the Papanok Salati of Radya Buayan sa pakigtambayayong sa mga cultural ensemble. Ingon man ang segmentong Indak, Sayaw at Musika sa hardin ng mga ilustrado nga gilangkuban sa Urban Filipiniana, obra engkantada, ang biyaya at bahaghari sa ranggola ng pangarap. By the power vested in me as City Mayor of General Santos City, I now declare Kalilangan Festival 2026 officially open. Sa mensahe ni Mayor Lorely Pacquiao, giingganyo niya ang mga residente sa Jensan nga makigduyog sa mga aktibidad sa pista. Giatagan sa bugbili sa mayor ang kamahinungdanon sa panagiusa sa lokal ng gobyerno ug mga residente sa padayon nga kahapsay, kalinaw ug kalambuan sa syudad. Matod ni Pacquiao, ang Kalilangan dili lang selebrasyon apan simbolo sa lig-on nga pagdumala ug aktibong pagiglambigit sa komunidad. Natapos ang programa sa Zambulat, indayog ng Kabataang General, grand finale performance sa tanang misalmon sa Kalilangan Sing, fireworks display ug espesyal nga performance sa sikat nga banda nga Cup of Joe. Ang Kalilangan 2026, usa sa mga nag-unang tinuig nga selebrasyon sa Jensan nga gipangunahan sa lokal ng gobyerno isip paghinumdum sa kultura, kasaysayan ug panaghiusa sa mga general. Pebrero 23 ang opening sa programa ug matapos kini karong Pebrero 27, 2026. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.